kabanag-banag atong tubagoning usa ka pangutana. Matud pa sa nangutana, Brad Banag-Banag, unsa ka tinuod ng doktrina sa Katoliko nga si Maria dako kayog papel sa kaluwasan? Yes, tinuod na igsoon, tinuod na nga si Birhen Maria dako kayog papel sa kaluwasan sa tibuok katawhan kalibutan. Ngano man, kay kung pananglitan ron ikaw gihaw, unsa may prinsipal nga muluwas sa imong kauhaw? Di ba tubig? Kung pananglitan ang tubig tuwa sa bukid, unsa man nimo pag inom nga tuwa sa bukid ang tubig? Tauran nimo og tubo. Karon, pag abot sa tubo gikan sa bukid nga nagdala sa tubig, unsa may prinsipal nga muluwas sa kuhaw? Ang tubig, pero nakatabang usab ang tubo. Nya kay si Birhen Maria mo may giagian ni Kristo, nakatabang usab si Mama Mary sa magtubo. Mo nang si Mama Mary dakong papel sa atong kaluwasan, tibuok kalibutan.